Pagbasa gikan sa basahon ni Isayas. Kini mao ang mensahe nga gihatag sa Dios kang Isayas, nga anak ni Amos bahin sa Huda ug sa Jerusalem. Sa umaabot nga mga adlaw, ang bukid diin nahimutang ang templo mahimong labing habog sa tanan. Mulabaw kini sa kabungturan. Daghang kanasuran ang mag-ambahan sa pag-adto didto, ug ang ilang katawhan moingon, manungas kita sa bukid sa Ginoo, ngadto sa templo sa Dios ni Jacob, aron tultulan kita niya sa iyang mga dalan, ug maglakat kita subay sa iyang agianan. Kay gikan sa Sion mugula ang balaod, ug sa Jerusalem makigsulti ang Ginoo ngadto sa iyang katawhan. Husayon niya ang kanasuran ug hukman ang daghang katawhan. Ang ilang mga espada himuon nilang punta sa daro, ug himuong galab ang ilang mga bangkaw. Unya dili na mag-away ang kanasuran, o magbansay pa alang sa pagpakigubat. O mga kaliwat ni Jacob, ngari manlakaw kita subay sa kahayag sa Ginoo. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Mga igsoon, nasayod kamo unsa nang taknaa karon. Mauna kini ang panahon nga angay kamong magmata. Kay mas duol na kanato karon ang kaluwasan kaysa pagsugod nato sa pagtuo. Hapit na matapos ang kagabhion, ug duol na ang kabuntagon. Busa isalikway nato ang mga buhat nga iya sa kangitngit, ug isulob nato ang panalipod sa mga iya sa kahayag. Magtarong kita sa atong pagkinabuhi, ingon nga mga tawo nga anaa sa kahayag, dili sa pagpatuyang sa paghudyaka ug sa paghubog-hubog, dili sa kahilayan ug sa kalaw-ayan, dili sa pagpakig-away ug sa pagkamasinahon. Hinuon himua ang Ginoong Hesukristo nga inyong tigpanalipod, ug ayaw kamo padaog sa inyong lawasnong kaibog. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Ang pag-abot sa Anak sa Tao mahisama sa nahitabo sa panahon ni Noe. Sama sa mga adlaw sa wala pa ang lunop, ang mga tao nagpadayon sa naanda nilang buluhaton, sama sa pagkaon ug pag-inom ug pagminyoay, hangtod gayud sa adlaw nga misulod si Noe sa arka. Apan wala sila masayod sa nahitabo hangtod nga ang lunop miabot ug mibanlas kanilang tanan. Sama unya niini ang mahitabo inig-ambot sa Anak sa Tao. Niadtong panahona, duha ka tawo magtrabaho sa uma. Ang usa kuhaon ug ang usa ibilin. Duha ka babaye manggaling og pagkaon. Ang usa kuhaon ug ang usa ibilin. Busa pagbantay kamo kay wala kamo masayod kung unsang adlawa moanhi ang inyong Ginoo. Hinumdumi kini, kung ang agalon sa panimalay nasayod paunta unsang taknaa sa gabii moabot ang kawatan, magtukaw gayud siya ug dili motugot nga ang kawatan molungkab sa balay. Busa kamo usab kinahanglan mag-andam kanunay kay moabot ang Anak sa Tawo sa takna nga kamo wala magpaabot kaniya.